May nagnaas Maritis Ronda. Mari! Oy, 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 oy. Mari! Marites! Mari! Lalagin ka, Mari! Yung sa mga Mari nagkumpag-kumpayo naman ka! Dapat kupayag ko, Mari, kay practice ko ganang kat, Mari, bakit liulo ko silingan ako, eh. Iuli na ko na nagaran! Ayaw ko ibuna na kaguran, Mari. Makita ni Mari, kay sa katiguangan pa biyanin namo, Mari, bata na. Kalkon kay kaskatiani, 1943 pa rin kaguran, dagan kikagod ani, mga kuwan. Ay, Mari na ako sinamak, Mari! Uy, hatan ako naman sinamak! Lami kayo na, Mari! Wow, kalami ano sinamak. Uy, aslo man yun. Unsa din siya, Mari? Uy, duga na sa kuan! Duga sa ok-ok! Unsa ba yun? Duga sa tilas! Wala na singot sa kabaw. Wala singot sa kamo! Singot sa elefante! Gwapa ni mo. Kabungga na niyo, Mari! Kabungga lagi, no? Susuon mo ka na ako, Mari. Purman mo, Mari. Uy, Uy, Mari, ay. kasiksi ba ni mo, uy? Uy, Mari, ano taron, Mari? Uy, kada di na taron basta-basta kay ang tao ron, Mari! Nagbase na sa purma! Uy, kuya mo ka base na sa purma, Mari. Kung unsa imong like for example, Mari! Uy, Kung example. unsa imong tinapusan! Oh. Kung mubo ra sa ang tinagdan! Uy, bitaw, Wala Mari. ka! Wala ka, hipa! Uy, sa tino- Jesus! Ay, sa pamano ko ng maot! Gani ka, Mari. Gani, sorry, Mari. Abi ni mo, Mari, sa Oh. panahon karon, Mari, no? Ang tao magbase na sa imong barok! Baro gani, baro ko, Kung baro. wala ka, anak, kung tubig ka... Baro gani ko, Mari. Ay, si katawa, Mari. Wala ka hipa-hipa sa lawas! Uy, Oh, sakto bita ka, Mari. Grabe kay Mari. Ay, Pero grabe kung ka. panahon na, Mari, kung wala kay alas, Mari, kung ato ka muna, Mari, dili ka tagdon, Mari. Paano? Ulog bisag asa, Mari! Kung sa ka na search, sana sa search, tawa na ka na babae na ninda, Mari. Abaw lang ako kailanan nila! Search clerk, panaguro na to ka na. Oh, Mari! Ana, Mari, ay, Mari. Hi, ma'am. Kanang usay mong gusto, ma'am. Kanang usa ka na kay paliton, ma'am. Gusto kay managad, Mari. Pero katong giloy-aloy akong tiil atong yagi, Mari. Kanang ato ko, Mari, wadyo kay alas, Mari. Ana ra, Mari. Ana ra, tindira, Mari. Oo, inada na siya. Ano ro? Oo, wala na siya ka-study hard. Abi ni mo, Mari. Kasakit ba ng hunal, Mari? Ari ta diri, Mari, be. Ari ta diri, Mari. Ari Ay, ta diri, Mari. nakusama na ka ni Mari. Uy, naglagkuhan ko ng isda, Mari. Kay, pasalamat ko ni masuka nga sinamak, Mari. Kay nagyagatag masuka sinamak, Mari. Ay, sa tayo Ay, ni ning kayo kaayo, na. Mari. Mm. Uy, uy. Ay, sabi, magtabi ta. Magtabi kita maayo. Wala ka chismis na. Naa, daghan. Ay, katin nga yung yapang pagkatabihan mo. Uy, ako na lang dyan yung padayon, Mari. Kay, ay, lisod na, mahitabo. Magira, simba ko mahitabo sa gawas. Malahig banta. Magira. Simba ko. Magira ang mga tabian. Magira ang baba. Oo, magira ang sago. Simba ko, kada sa rasya, simba ko. Mag-ambot tas ginoo nga di ta maapil. Kay kung maapil ta, Mari, kaning mga tabian. Hunong. Ano pag inana, Mari? Katabian ba ko, Mari? Ako si Marites ba yan? Ikaw si Marisol. Ayun na lang inana, Mari. Iwaso na to dito pag... Ang atuan ni Mari, dili na to na hunonaon kay makabuang man ang hinana mga itabo, Mari. Pero pasalamat ko, Mari, mo kung kanang kuan, kung kanang mahurot ang mga tabian. Dili, dili nga aray. Ay, pa ato ba imong Mari ba? Mari, kisa man. Nagdaot na ba yun naron? Nagdaot na? Oo, nagdaot na. Kato, yang kuan ba? Si Mario! Si Mario, nakakaikalom na yan, inahat. Kata na pagkakalam eh, ha? Ay, kato siya. Suya ba kay tunaton duwa kay kuang Uy, giro suya kay kanang kayo to, eh. kuang kuno ta kanang basta kay ingon ta siya sugurista lagi Oh, ano siya. ay, pa ato pag-iingon ko nga, na ako no kay Afam. Ni afam. Afam? Ay kana ilang mga chismis Mari mga old stock na Mari. Old Eh, stock dapat na, no? the latest ang mga balita. Dili sila- Mari na ko ma'am. Marites, the latest na Marisol, Sol. Dapat alitis, Oo. ginong chismis, dili na mga... Ang angay na Mari, ang angay na mga tabian Mari. Isulod diri Mari. Oh, Ayun, isunod di mo? isulod dira mabitag andam na ko kay isulod ta ka. Ay. Saan na siya magsunod? Itindak? Uy, isibenta pa. Lebit ko na to, semento, isemento. Yubok Mari. Yubok na. Grabe kayo, Mari. Sunod na to, sementado. Ay, piyato Mari. Kukti Mari kay mag-celebrate tayo. Uy, Celebrate, ani. mag-celebrate ta Mari. Ay, Oh. ito ta, Mari. Straight ako. Uy, kakasiksi ba na ako, ani? Uy, Uy, saan ba na no? Umul-umul na, Mari. wala, Mari. Ang mahirap ko tala. Mind your own business. Kabog naman yung kinabuhi, Mari. Oh, ninot kayo. Grabe Mabuhay ta, Mari. Ay, Mari, tiyan ka, Mari. Kani Oh. atong life. Life na Mas to. maayo ni mag-chismis ta kay ang kwarta. Kwarta dool kay sa tuwa. Ano naman na, Mari? Oh, Hindi, dili ta chismosa, dili ta tabian no atay kwarta. nakadungog ba kang storya niya, Mari? Katong suko ka siya, Mari. Kanang ana. O, imuhan yung bukid. So, mga angkol na pugta. Ay, katoyota kakita ko. Oh, na mura siya nabuang kanang payong kaibigan. Na si mura siya nabuang kanang. Ay, nanugi ka kaya. Na vlogger na bi assuran, Mari. Wala Ay. dili na siya sila, Mari. Ay, pumundak, Mari. Ay, pumundak, Mari. Ay, pumundak ako singot ninyo, ay. Na, wala kayo mga chismis dira, Mari. Tapos, Mari, kanang lain ni Mari. Ay, pa ato iyang amigo sa una, iyang miga, iyang mari-pari ba? Dagkan man ang nanugid na ako. Nanugid. Kana di ay siya ko no, perting suya sa tuwa. Oy, suya. Kalibog siya nga nuwa. Ulit tayo sa kumpan. Siya ang naglibog siya sa uban, nuwa siyang kalibog.
Ay, sige tayo na, Mari. Ay, karon panahon na, Mari. Basta kay importante nga. Kung chismusa mo yung tanduan, no? Ako mas Marites, ikaw si Marisol. Pag makatungog tag chismis, dili ka taong musuro ka ng tanduan. Malipay, Ilipay, i-celebrate na to na The more chismis, the more the bless. Kadami, ani. Naku, Ano lami. si step side na tuba, Mari? Wow, di na siya. Abi mo Mari, kung chismosa kang ipakataw ka sa chismosa jud ka. Gani, oo. Ipakataw ka Chismosa sa ka. suyaan jud ka. Habi ka ton. Suya. Tabihan. Ton baba mo lang. Si Marisol ka, tapi yan juga na ako si Marites. Dalites juga niya. Anong, Mari, doble-doble na kining alas. Ano naman? Ay, sa pagkasinso ni nako. Ay, Wa ko'y afam. Salamat yung kuning dako, Mari ba? Oh, yes, Mari. Ano ba? Itong Asa to? Joy Go ba? Nang may tudlo. Ano yung alas-alas sa karoon? Ay, mao pinapadayon day ka. Oo, sa Joy Go. Kapag itudlo ni mo Joy Go, tudloan niya. Tudloan na kang Joy Go ato? Tudloan na ka sa Joy Ay, Go. mausan ni ako oy. Oo, sus. Sa Joy Go po ni. Just stop it na, Mari. Just stop it na, Mari. Basta ka na Joy Go, Mari. Nako, tabang ako. Oh. Kini siya, Mari. Oh, Mari. Siya, Mari. Oh, saan na Mari? Mari. Saan na Mari? Nindot ka na siya, Mari. Saan na Mari? Kanang isbuso kanang kanakay kontra, Mari ba? Isunod mo dira. Ano magalit mo, Mari ba? Saan? Ano ni? Wow! Tindog, Mari! Ano ni sabay mo ka, Mari? Ayaw mo na, Mari! Ay, munana ka mag-Joygo pa, Mari! Dahil, tuluan pa ta kag-Joygo! Tuluan pa ta kag-Joygo! May ulan mo ilubong ka rin. Bongga kayo panayaw ta Mari, bongga kayo na Joygo! Jigo. Tuluan ta ka, Mari! Para ko simpor ko, Mari! Siko naman, Batay ta Mari. Sekarang ko dali na kay kwarta si Joygo Mari. Ano siya ang Joygo Mari? Oh, ni Joygo. Sumao na siya ang Joygo Mari. Mali na, Mari. Ano kayong Joygo Mari ba? Pes dito na nimo yung account tapos ibutan nimo mobile number din sa magbaw og kining password sa ubos og register ka Mari. Dali Ay, dali na kayo, Mari. Ibutan nila ko sa comment section Mari ang kining Joygo na link Mari. Dali na kayo Para Mari. dali lang kayo pag-register anak Mari. Mari. Dali na kayo Mari. Sumao na siya Mari na nakay account sa Joygo Mari. Dali na kayo Mari. Ay, dali na, Mari. Ano na siya kini imong ba nakay kwarta Mari na piso Mari mahimo siya 20 Mari. Imong piso mahimo po 50 Mari. Mari. Ano ba siya times to return? Hulo ka kadali na ni anang kwarta Mari. O imong 500 mahimog 1,000, imong 1,000 mahimog 2,000. Ay, Imong 5 mahimog 250. Mura na sig lottery Mari kining Joygo Mari. Dali ra kayo Mari. Okay kay Mari oy. O imong cheese mahimog 1,000, imong 5 pesos mahimog 1,500. Ang imong 50 mahimog 2,500. Sus dali ara. Ang 5 mahimog 250. So dali ra kayo Joygo Ikaw Mari. tayo sa usap kay buhato na to Mari. Pagpadayon ta sa Joygo Mari. Oh, nang swerte kay kasi Joygo Mari. Oy! Ay, Joygo ikaw may katundo ani Mari mo na kwartahan ko Mari na. Ah! Oh, kwartahan mo ko Mari kay tungod sa Joygo Mari. Uy, Mari! Oh, nana. Nakaan ka kwarta Mari. Mari, ayaw kumpiyansa Oh, ron, Mari, ha? Kay ka nang naakay mga kuan ron, Mari, ba? Kuan? Nang mga kamera, CCTV, ay kumpiyansa. Ay, ka na mag-record-record? Oo, ay Ka na kumpiyansa. mag-live? Ay, ebidensya na.